Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Achilles. Sandra, Kung nahibawa pa kumuha na din ang imong asawa, may pagwa na lang kumuuban nimo. Imo kong giilad, ha? Sandra Paminaw. Ako ang paminawa, Divino. I-focus ang imong atensyon sa imong asawa. Ayaw sig pinuangi, tungod kay buutan si Madam Doria. Kung ingnon ta kay nga di ko siya asawa. Ha? Di na ko asawa si Doria. Kung dili, ako siyang amo. Makapahimuot ba? Siyempre. Di ko na maihap ang mga lalaking sama ni mga misultian ang arinako. Di nila ang kunon ang ilang mga asawa. Nga nang pag-cute, ha? Malingaw naman mo namo kung manuhod mong imnanan. Nganong inyo pa mang yung gupton ang inyong kinabuhi. Labi na kita mo nga nagpakabuhi sa bar. Ang uban tingali, dili sincero sa ilang gibati. Og ikaw sincero ba, ha, Divino? Patuuhon ko nimong sincero ka? Hello. Madam, niala sila sa rest house. Ganihara? Taod-taod na. Onse gibuhat ni Divino. Siya ba mismo ang nangunay sa pag-atiman ni Sandra? Oo, madam. Good. Sige. Hatagi lang ko og update. Matag karon og unya. Sige, madam. Madam, kadiyot di ay. Onsa, Claudia. Madam, kamutong kibalita nga napaig sa nasunog ka tindahan sa mga pintal. Og nabuhi mo balik. Kamuto, madam? Kamong upat si Upaw, si Puroy... At lima na ang imong trabaho diha, Claudia. Chismosa. Kinahanglang mapatuos siya ni Divino nga in love kunuhay kaniya si Divino. Kay siya ang gitagana ko sa laing langyaw nga nanginahanglan sa tibuok niyang lawas. Lakip na ang iyang internal organ. Dakong sapi na usab ang musod sa akong panudlanan. Dili lang kay sa mga bata ko makasapi, kundili hasta niya. Paabuta ang kamatayon mo, Sandra. Ug ang panagtagbo ninyo niya ni Angel sa laing kalibutan. 666. Tulo ka numero 6 ang numero ni Agaon. Hello, Agaon. Agaon, salamat sa paghatag mo namo og laing kinabuhi. Agaon. Tumanon ko ang imong suko. Bugtian ko ang gihatag mo na kong kaharuhay. Agaon. Ikaw lang ang akong simbahon. Ikaw lang. Hapon na. Wapagid mauli si Ate Sandra. Asa mo kasi dadan ni Divino? Bisamot akong kalibog ka nun. Kung nga nung nabuhay si Divino. Ug dili lang tingali kay siya. Kay upat man kataong gibalita nga napilog kasunog. Unya, nawa sa morgue sa punerarya. Masa ato pa. Buhi usab sila si Madam Doria. Upaw og si Puroy. Kinamasultiran ko sa tinuod si Ate Sandra. Aron di na siya mauban kang Divino. Wala siya mahibaw. Nga sila man nagpatay kang Angel nga iyang pag-umangkon. Hala. Si Jeric. Wala ko siya maduwa ko sa giyabangan akong bahay. Nagpaabot na pa to siya na ako. Kay
Yang nabawaan nga, si Agwa, biyabiyahe ang negosyo. Gusto, kaya man si Ate Sandra, ako nang atuon si Ate Leonacil sa ilang eskwelahan. Usmong kong panagway na kung nga sa pagka-Agwa. Musod na ko sa kwarto na mo ni Ate Leonacil. Nara ako isulob. Kung ulitaw na ko. Usmon ka na kung kugalingon. Agwa! Wow! Kagwapo ni mo do. Mura kong artista na. Uy, magdali kong ilis. Ako tingali ang gisundan ng duha ka tao da. Ganina pa magina sila nga pagawas ko sa gate sa eskwelahan. Unya, naibuong ko. Ganun naan sa na silang duha. Bisan kung nag-sunglasses sila. Pero maklaro na ako na ako ang ilang gisikihan o tutok. Hala, tayo pa. Nahinumdum na ko. Ang ilang itsura. Sila na. Katong tag-iya sa cellphone. Daan pa ko. Oh, doon na ko sa amo. Manaog na lang ko din eh. Lugar lang, Noy! Ako ganang ilang tuyo. Kaya nga naogsap sila. Okay, ilang kong gisundan. Magdali ko. Yan na, Sel. Sorry, ha? Kalit ka mang naggulit sa akong bukton. Abin akong sila na. Nakasingkit na noon ko. Oh, Way kaso. Ako rin kaila. Tanawa. Ikaw mangkot. Maayo ka ni kay wakat tabangi sa mga istambay din eh. sorry. Dili na mausab. Tanong sa ato. Unsa? Unsay ato? Kahilas ko ni mo ako. Oh, ang boat kay pasabot ba nga? Tanong sa inyo. Ihatod di ka. Wa tingali ron sa mo si Achilles. Wa bitaw. Tay baragod? Nga na bang naibawang ka? Dili, oy. Ingon ko, kay asa man ay siya. Sabi diha. Imo man tang iliko-liko. Wa. Ayaw na lang tani mo agwa. Ayaw pagsalig ng gwapo ka. Paita eh. Sorry na. Di na mausab nga masayop ko. Dini ka na lang kutob. Lain kayo nga mula house ka nga kita rang duha sa amo. Boarding house ba yan na? Maikog ko sa among landlady. Sige. Di na ko mamugos. Pero, Pero unsa? sige na lang. Anton lang ko. Pag-amping ha. Ano na ko? Ayay. Tiyaan di ko niya. Huwag gid mamugos na buhat to da. Ay, gwapuhan niya, uy. Pero, may rasab nga nakitaan kong agwa. Kay kunwa pa siya. Ni apaw da to rin doha katao nga nagsunod-sunod ako. Magdali kong suod sa boarding house. Hi, ate. Achilles? Oh, nga na nakugang ka, ate Leonacil. O kisa may dili makugang? Nganong ni ang magkasasod sa atong kwarto nga may kandado man ang pultahan? Ha? Iwan sa mapagsuod din eh. Patay. Nalimot sa kog. Yawis kandado. Nagpakatubig mong kuko kanina. Aram dali ko maabot niya sa sud. Achilles, ano ka mo tingog? Dili kay karon ra ni ha. Kaduhanan ni mahita po. Sa una miingon kang gipakandaduhan ni mong tuyo kang agwa kay aron imo kong sorpresahon sa akong pagsud. Nya ni aka na. Karon asa naman sa imong katarungan nga si agwa ako matong nakitaan sa karsada ug nangita mato nimo. Aber unsay rason mo? Mao gyapon nati. Unsa? Unsay mao gihapon? Kuan, dinhi man gyapon tugikan si Agwa sa suod. Siya man kandado sa gawas. Aron murag way tao dinhi sa suod. Di ay. Inyo di ang kalipay ang pagtunton ako.
Ate, Gikan karon. Dili na ko gusto nga mo palit pa to siya din nasuko ka, te? Kung ikaw ba'y nias akong dapit, Achilles, unsay bation mo? Uy, nakatugog maayo da. Kinsay di makatog. Bugnaw ko ganing sakinan ni Ma'am Claros. Gawas pagid ni Meroy. Busog kayo ko ganina. Kana! Mao na nakapahinanok ni mo. Kay, ti amoy, ikaw may filter nakaabhab sa tibuok nga fried chicken? Bitaw, Noy. Oy, niya na si Ma'am ay. Adto na tami, Roy. Mayong hapon, ma'am. Oh, salamat nga gituman mo ang giingon ko ni mo, Jeric. Nga dili ka mo gawas din sa sakyanan, hantod nga mahuman ang klase ko karong adlaw. Nagpaabot yun ko, ma'am. Nahala, tana mi, Roy. Oh, asa na Ma'am? Di deta mo law sa ato. Dili mi, Roy, kay may appointment ko ni Madam Doria. Ma'am, Jeric mo adto ta sa ila. O kinahanglan nga katunggi panulti mo nako kanina. Isulti mo usab atubangan ni Madam Doria. ma'am. Kung nagsulti ka sa tinuod, dili ka mahadlok nga moatubang. Pero ma'am, tingalig, ilan na kong patyon. Jeric, dili ko makatuo nga patyon ka. Ug abi mo, kung mutugan ka na lang unta nako, kung si Kinsa ang nagsugo nimo, aron daoton ang panganila ni Madam Doria. Tingali mapasaylo pati ka. Sa ato pa, ma'am. Huwag giday ka mo tuon ako, Ma'am Claros. Pasaylo ako nga wa, Jeric. Sige. Ma'am, bisan unsa pa ilang buhaton ako, ma'am. Dili mo sa mga akong ipanulti nimo. Bisan ila kong patyon. Dawaton ako. Basta, nasulti ko na ang tinuod nilang pagkatao. Jeric, Anugol na ang akong pagtamod nimo, ma'am. Kitahod ka. Abit wag, misalig ka na ako. Ma'am, na ang Diyos sa langit. Wa ko mamakak nimo. Wa, ma'am. Jeric. Andam na kumudawat sa akong kamatayon, ma'am. Bisan, dili pa unta panahon. Tungod kay, taas pa kong pangandoy. Bisan, iuingon nilang ko. Pero, ma'am, di ba? Libre man ang pangandoy. Pero, ning hitabuak karon, wala puluhan pang matuman ako mga pangandoy. Kay, klaro naman kung mamatay. Pero, makaluwas ang kuglaing kinabuhi. Kaya ang ubang parte sa akong lawas, sama sa akong kasing-kasing, ug mata, ug uban pa, ilang mga ibalhin sa mga nanginahanglan nga sama na akong bata. Elogara una ang sakinan, Miroy. Oh, Ma'am. Ma'am, Jeric, may ebidensya ka ba ang tanan mong gipanulti karon? kung mga picture, ma'am, o, laing mga tao nga, nakapamatuod, wa Unsa? ko'y kamera, wa ko'y laing kauban. Aw, husto, ang taong tubig. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!